nabati o nadungog karon, labi na sa Ebanghelyo, ang pagsugod sa misyon ni Kristo sa kalibutan. Human siya nabunyagan, misugod na sa siyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug una niyang gisangyaw mao ang paghinulsol sa mga sala. Mingon siya, hinulsuli og biyaay ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Na kung diin mausab kini ang gisangyaw ni Juan nga magbubunyag, sa wala pa siya bilanggua ang paghinulsol sa atong mga sala. Mga igsoon, mahinungdanon kaayo kini diha sa tuwang tagsatag sa kakinabuhi isip mga Kristiyanos, isip mga magtutuo sa Dios, ang paghinulsol sa atong mga sala. Kay ang sala magdala gayud kanato ngadto sa kamatayon. Magdala kanato ngadto sa kalaglagan sa impyerno. Munang ang Dios dili sa ganahan nga mahimula gayud kita kaniya. Munang siya mismo ang mianhi sa kalibutan aron kitang mga tao iyahang mapabalik ngadto sa iyang grasya o gugma o magpabilin kaniya. Siya mismo ang mianhi, siya mismo ang miula sa kagalingon, siya mismo ang milukat kanato gikan sa kasalanan aron kita malingkawas nining maong gapos sa sala ug makatagamtam og kaluwasan. Sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, nanawag siya mga tao nga mamahimo niyang kaabag. Nanawag siya mga tao nga iyahang kauban sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pagwali sa Ebanghelyo. Ug natong nadungog nga una niyang ipangtawag mao si Simon ug si Andres, managsuon ang iyang ipangtawag. Una niyang gitawag. Ug ato ang makit-an usab nga sa pagtawag nila kang Hesus, diha dayon misunod sila kang Hesus. Gipangbiyaan nila ang ilang gipangbuhat, gipangbiyaan nila ang ilang mga pukot, gipangbiyaan nila ilang sakayan, gibiyaan nila ilang amahan ug misunod sila kang Hesus. Diha dayon. Immediately, meaning to say, aduna sila dakong pagsalig sa Dios. Misalig sila sa Ginoo. Munang ilang gibiyaan ang tanan ug misunod sila sa Dios. Sila mga mananagat sa ilang pagsunod kang Kristo, nahimo silang mananagat ug mga tawo. Gikan sa pagkamananagat og isda, nahimo silang mananagat sa mga tawo. Meaning to say, tigtawag sa mga tawo, tigdani sa mga tawo, balik ngadto sa matarong, balik ngadto sa Dios, balik ngadto sa kahayag nga gikan sa kangit-ngit. Nindot kayo ang pamalandong ni Pope Francis niini tungod kay ingon si Pope Francis, kitang tanan gitawag sa Ginoo. Kitang tanan giawhag sa Ginoo sa pagsunod kaniya, sa pagsalig kaniya. Pero diha sa tong tawag, aduna kuno kita gitawag og spiritual excuses. Spiritual excuses. Nakabati ta sa tawag sa Dios, nakadungog ta sa tawag sa Dios diha sa pagpangalagad nga mamahimo sab nga mga mananagat ug mga tawo apan duna kita mga excuses, spiritual excuses. Kana bitaw mingon ta nga ay dili man ko angayan ana nganong ako man. Dili ko takos ana nganong ako man, sila ra ana. Mga igsuon, kinsa bagoy angayan, kinsa bagoy takos, bisan gani ako o sa kapare dili man pud ko takos, bisan ang mga obispo, bisan gani ang Santo Papa dili man pud takos, kay kitang tanan mga makasasala. Dili kita mga perpekto. Gani kining gipangtawag ni Kristo, mga ordinaryong tao, dili edukado, dili bright, walay taas nga posisyon sa katilingban, mga ordinaryong tao o dili usab takos. Gitawag tang tanan sa Ginoo aron kita mabalaan. Magani mao kini ato ang tawag, ang atong universal call. Holiness ang pagkabalaan.
ug ang pagkabalaan dili ni mahitungod kanato. Holiness is not about us, it's about God. Nga kung diin, kung atong dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi, kita mabalaan. Kung ato ang dawaton si Kristo di sa atong kinabuhi, kita mabalaan. Ug mao na ang mga santos ang gipagtawag ni Kristo kaniadto nga naningkamot gayud sa pagsunod sa iyang kabubuton, nahimong mga santos kay lamang gidawat si Kristo sa ilang kinabuhi ug sila nabalaan. Again, holiness is not about us, it's about God. It's about Jesus. Unang atong dawaton si Jesus sa atong kinabuhi, musunod kita kang Kristo diya sa tumang pagtuog pagsalig ngadto kaniya. Aron usab kita mabalaan ug aron ato matagamtam ang kinabuhing balaanon, ang kinabuhi diha sa pagkasantos. Mano makaigsunan ko ni Kristo, kung kita nakabati sa tawag sa Dios, kung kita nakadungog sa tawag sa Ginoo, dili unta nato patig-ahon ang atong mga kasing-kasing. Ang Dios adunay lain klase sa tawag, nagkalain paagi sa tawag kanato. Hinaot unta nga kung atong nabati ang tawag sa Dios, dili unta kita magmagahi. Dili unta natin ipatigbabaw kining gitawag spiritual excuses. Kung dili immediately diha dayon musunod kita sa Ginoo. Mutuog musali kita ngadto kaniya. Kay ang Ginoo mao gayud ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Kung anaa kita kanunay sa Dios, makatagamtam kita o kinabuhing walay katapusan. Busa sa atong pagpadayon ni Santos nga Eucharistia, ato ang hiusahon ang ato ang mga pag-ampo o gihalad ngadto sa Ginoo. Ug pangayoon nato kaniya ang lamdag sa atong mga salabutan aron sa ingon makakita kita sa mga butang nga angay itong pagabuhaton ning kalibutana ug kanunay kitang magasunod kang Kristo. Isip iyang mga anak, isip iyang mga disipulo. Aron sa ingon, magkahiusa kita, isip managsuon didto sa iyang gingharian nga walay katapusan. Amen.